Mga bata, no, high school pa, daghan na kay mga uyab. Hoy, wa na magpasabot nya daghan kag uyab, gwapo ka. Paminaw mo. Wa po na magpasabot nga daghan kag uyab, gwapa ka. Ha? Kanang mga bratuhon, daghang mo palit ang mga ukay-ukay ba? Kung daghan gani kag uyab, meaning ana, ay kalipay, baratuhon ka. Kaluoy nimo, bratuhon ka. Pero katong mga branded, gamay ra kay namalit. Nga naman, mahalon. Daghan karon, nagagbay pagtutoy, dagko nagtiyan. Nga naman, sayo man ni bilangkad. Dili pa mo kaingon nga si Father, kaya always Ginoo. Tinuod magtong sulti niya. Dili tanan halinon, hitsuraan. Kasagaran, halinon, kay baratuhon man.